Sulubi ko, kaya pag inarte. Apo, sulob. Pantay bitaw, buhangyo ka, pero pa nung abdi ka. Iti mo rin, pag sulob, di ka mo, sulob. Dali, Hasul ko inarte. tao. Dali, Hasul ko. sulubi ko. Pag inarte, hab. Boss. Naligo, ah. Ha? Anis ako. Ilisis ako, bi. Sulubi ko, anak. Saan ni? Sulubi ko ang pantin ako sila. Kaling sulob na gaduwa ko. Cellphone na rin, kapuya. Ay, yate. Di na lang kakasulob. Kaarte ko di mo god. Ika na lang sulob na kay gaduwa ko rin. Sige, sulubi ko. May kika, no? May ting hubo. Abdi ka siya, kay ting hubo naman. Pero hindi ting ilis, pasulob di ka. Ika na lang sulob na. Pandi ka mo musulob na eh. Kapuya, ka na gaduwa. Tadiri Ay, ko. dili, oy, dapat, oy, magkakon sa kag musulob na ko na, mailis na ko na, oy, kay, ting hubo, abdi kay ka. Ha? Ah, grabe. Ito Ya, mo. og ting hubo, og ting ilis. Og pasulob ko, tikaw. Di ka. Ikaw, Kasama ko Timo, sinong duwad na. Kung ilis, di na lang kamao. Sa taon mo, Dili lang, taon, di, ako, dapat lagi. Maghasol pa man mong taon. Oh, onya og ting hubo, maghasol ko nimo. Pati abdi ka nimo, abdi hubo naman. Abdi kayo. Ya karon og ting hubo, ting ilis, di ka ilis. Di ka pasulob na ko anak, sulobi ko anak, sulobi ko. Sulobi ko anak. Sulubon nga. Pila rin ito pag sulubon niya. Ako pumayang sulubon. Ay dapat lang oy, kay ting hubo pati pa nimo abdi ka anak. Ya karon ting ilis di ka. Sulobi ko kaya pag inarte. Ako sulubon. Pantay bitaw buhangyo ka, pati pa nung abdi ka. Iti mo rin pag sulubon. Di ka mo sulubon. Dali, Hasul ko inarte. tao. Dali. Hasul ko. Sulobi ko. Pag inarte hab. Hasul Nya, ko. hapitan na din hang nangimbaw no dao. Ha? Kana nagtabisay din ha, hapitan na lang din ha. Kuya, bitaw na ang sabot ilis rin. Ya karon lain sa ipahapit sa na diya. Ikay tiwas ilis na yan. Ikaw maiko kang magtanaw na nagtabisay na gina nang uhit na nga nimo. Di pa gid ang hapiton. Pang ang sabot ra pa tuluban na tikan ha, ang sabot suluban ra. Nya karon imo na ipahapit. Nya karon ihapit ana. Lain sa kan imo pangupong maguguon. Kapoy kay napang ini gumana. Kuno hay ihapit. Nya largo ra na squad nya padong. Binagdukay yun, kapoy ba? Bawal ko na style la. Ikay squad ay. Uy, ikaw na lang hapit ra kan imo na gulo sa gid-giran diha ka diyo kay hospital lang gud kay nagtabisay na tan-aw nangidhat na ganina nimo. Ikaw na yung mga nang ipapit nga. Ingo atong sabot. Pasuluban ra ka diha. Nya kay karon. Pasuluban na ipapit di ko niya. Ibaw ka na imong masagiran na na. Dende kag daugan na lang. Daugan. Ano ka na? Ikaw na lang tiwasan. Ano maghasol ko maganga. Sa hira di ah. Ate, biyan mo ay. Kuan di Andrew pare. Andrew kag ingon. Hala, pista na lang diha. Kapit na gani kay nagtabisay na lang nangidhat ko na di ka maiko ka na. Sayo pa kayo sa buntag pa. Ibaw na ka mo diskarte nimo. Gimahapit na ko na. Ya magpa kuan dayon. Ay ko lara kay tiwas na ay kapoy. Respetain na lang ko naghapit gud sa gid-giri lang gud binagmay gud. Apo, respeta rin. Sige, lang taga. Respeta rin ka. Lison na ganin ni halos mo ita. Kupsaan mo gabi. Taong kay. Kaya lang tiwasan na. Imo pa man. Imo mo na ipahapit. Ya, ibaw ko mahapit na na. Klaro na kayo ng ending. Ana. Ako na siya alaot sa. Labubo na sa ko rin. Di kag. Sus, ginoong tao. Ikan lang tiwasan na. Kapoy ba ni. Terbuha rin. Ay, Sige na good. Bakas bitaw ano bago ko naligo oh. kapoy. Ano pa man ang ipapit. Inter na mo. Ako pa yung mo pasulubon. Ay, ikan na lang mo. Ako mapasulubon ko sa imo. Nga di man. Nya may kay ka maghubo. Pati man mo abti kag maghubo ka. Nya karon inis ting pa sulob di ka. Maayo kay ka. Kuya, beta ni Tarbo. Ikay ilis na. Kapoy ba tao na ngayon? Dali ba hindi sa iwasan ni iwas na ni inis ba? Ay, Iwas na ni. kung nasulang ha?